Human sa gipahigayong press con ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio sa susamang news forum, misunod ang igsuon ni ini nga si Vice Mayor Paulo Pulong Duterte. Diin usa sa mga gibigwasan ni ini mao si Senator Antonio Trillanes IV, kabahin sa isyung 6.4 billion pesos shabu shipment gikan sa China. Akusasyon nga siya miyembro sa gikaintapang Chinese criminal syndicate nga triad base sa usa ka dragon tattoo sa iyang likod nga bahin, mga pagkwestiyon sa iyang kapasidad pinansyal ug uban pang alegasyon. Tama tong abogado nako, dili mi utoto. Pero when the time comes nga nahulog na siya sa iya kinaputol na ihampako sa kataas sa iyang lupa, ipakita nako. So let them eat the dragon, then I'll show you my tattoo. Not now, not now. Nagpahungaw pag-usab sa iyang kasagmuyo ang vice-alkalde gumikan sa mga pagpangdaot sa senador ngadto sa pamilyang Duterte. Ilabi na nga naapektuhan na niini ang iyang mga anak. Naapektuhan ang akong pamilya. During campaign, akong anak, si Sabina Duterte, na Miss Baler Aurora ng kampanya, gipagawas di Perfecto Tagalog, nga kami mag-asawa, smuggler. Akong anak, gikan sa pikas kwarto ni Dagan nagilak. Makulong na kayo? Karon nahitabo ni. Gitawag ko niya drug smuggler. Unsa bagyog ko? Mr. Trillanes. Sa pikas bahin, sa pamahayag ni Pulong, nangayo kini og pasensya sa iyang amahan nga si Presidente Rodrigo Duterte. Din iyang gibutyag nga aduna siya'y nasagap nga intelligence report nga niadtong niaging tuig. Adunay sikretong panagtagbo na hitabo sa US Embassy, gitambungan sa usa ka kanhi presidente ug tulo ka mga negosyante alang sa destabilisasyon sa rehimeng Duterte. And there was this one intelligence report. Now I will say it. I'm really sorry, Mr. President. Na intelligence report that an ex-president, 3 businessmen na mga dato sa Luzon had a meeting last year sa US Embassy together with Goldberg. Ang instruction dito, para maabot ko kung unsa implication sa pamilya. Ang instruction dito, kay gisugda naman ni 1992 ni Boy Nograles, na ako drug addict, drug pusher, drug lord, and it also progress sa political career namo mga Duterte. Now my father is the president. Nahimo na kong drug smuggler from drug addict. Kasama mo sa balita kasamang Renz Barbarona, Tatak RMN. Tatak RMN.